200 ka mga personnel sa Lapu-Lapu City Police ipakatap sa upat ka mga dagkong samang sa Rakbayan aron masiguro ang kahapsay ug kalinaw atol sa mga adlaw sa mga santos ug sa mga minatay. Apan wa pay labot niini ang mga force multipliers. Ipakatap na sugod karong Oktubre 30 hangtod sa Nobyembre 2 ang naasoy mga personnel sa nagkadiyang mga samang sa Rakbayan. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga sugod karong simanaha, kansilado una ang ilang mga leave of absence hangtod sa ikatulong simana sa Nobyembre. Kini tungod kay human sa adlaw sa mga santos ug sa mga minatay, magsugod na usab ang nagkadiyang mga religious ug socio-cultural activities subay sa kapistahan sa Birhen sa Regla sa Nobyembre 21. Gawas niini sa Lapu-Lapu City usab ipahigayon ang usa ka international conference nga tambungan sa mga UN justices karong Oktubre 18 hangtod na sa Oktubre 21. Busag gitinguha usab karon sa Lapu-Lapu City Police nga mangayo og augmentation force gikan sa Regional Mobile Force Company alang sa maong international event. Considering di na gid makaya kay tungos kadaghan nga 24/7 man sana sila bantayan for 4 days nagdungan.